polishing the gems of my home and your home too. Ako si Kapitanya Maapi Sapio, ang inyong gwapa nga kapitan. Dakong hagit sa atong barangay ang problema sa basura ug ang pagkaguba sa atong kinaiyahan. Isa sa mga tubag para makunhuran ang maong problema is ang information and awareness campaign para sa insakto na pagdumala o insakto nga waste disposal o segregation. Subay sa atong pagselebrar sa Araw ng Poblasyon or Poblasyon Day 2024 o pagselebrar sa atong ika-74 nga pagkahimugso o kasumaran sa atong lungsod upod. Pipila ka mga hindanong aktibidades o kalihukan ang atong giandam para sa tanan. Dili kini basta lang nga sa pagselebrar, kundi sugod pa lang kini sa pag-angkon o pagakos sa atong kaakuhan para sa atong kabataan o mahimong instrumento para sa mahimong limpyo, hapsay o maluntarong poblasyon. My home and your home too. Welcome to the search for Miss Teen Poblacion Earth and Inahan para sa kinaiyahan. Patayon lamang kita sa pagbantay, pagsalig sa Diyos ay nagibanugiya.